So, mga yung receipts sa ito ang nadawat ganiha from YouTube. Mga ito, ako ma-advise lang sa inyo nga kung nag-start mo karong YouTube channel. Hi everyone, or every bugan, mga pink o bugan. So today's video is magkuha tag sweldo sa YouTube. Di man siya like totally dako, but wala, ako lang i-share sa inyo kung unsa ang journey para makasweldo na ka sa YouTube. Gusto lang ako i-share sa inyo para at least na mo idea, kaya I know na yung mga gatan-or nga mga aspiring content creators, and wala, gusto lang ako ma-inspire po mo on how to start. But before dito mag-start, gusto lang ako magpasalamat sa inyong tanan kay nakadawat ta og award from the Creator and Influencers Council of the Philippines, which is the Spotlight Award Mindanao. Kinsa ba'y mag-expect na makadawat ta ana nga award? May nagbuhat ang content para magka-award yun. Murag ka ng bonus na lang yun siya nga mukalit ra siya abot, and what you ko nag-expect kay actually gani abi na kong char-char ra siya kay nay nag-email and walay photo, then research po doon akong name nga nakabuta nga, hi Randolph, my name is from Chu. Na ako research and wala po good ako siya nakita online, so I thought nga dili ra jud siya legit. But naman ni follow up og message gabi nga mangayot na jud atong acceptance speech lagi daw na ako nga video kay kailangan na daw kaayo nila for the event karong 25 for the awarding na jud daw. And ayun, dito ko nakaingat inyo oray jud siya, and salamat kaayo of course sa inyo kay kung di ko tungod sa inyo ha nga naga-share sa akong mga video, wala po jud to naabot sa ilaha, di ba? Wa ko ta na nominate, and ayun lang, thankful kaayo sa inyo ha. And shout out po dahil ko sa mga Team Perfect o mga pink o bugan nga nagbuhat o group sa Facebook. I mean, nagbuhat ko sila mga group chat, mga Team Perfect Bohol, Team Perfect Cebu, Davao, Cagayan de Oro. Isa pa ba? Masing na ako malimtan, magdumot sila kung di na ako ma-mention. Basta mga Vuganatics na mga banana kasi daghan kay group chat nga murag galag na jud usahay akong messenger, pero laban lang guys. Overwhelmed kiko sa inyo support, and mao lagi pwede ka tapos na akong pagpasalamat sa inyo of course. And again, from the bottom of my pink nga bugan, daghan kay salamat. And karon before nato ko ng sweldo is nianis ako diri sa Hair Temptation by Ate Bon Biason, kay lagi magpa-haircut sa ako. Kaya para mas maglaway silang tanan. And ayan natin Fastly detergent powder. Kaya ipadalan ko, thank you so much Megasoft Hygienic Products. Kaya ipadalan ko nila duha ka sa ako nga Fastly. Mura na dyan ko na-vlog ko nun. And naninuot po sila. Ipadalan ko isa ka carton nga napkin. Like, grabe jud. Murag unsa ba? Naanay mga napkin, dugo na lang ko lang. Murag di jud sila gusto nga mabuntis ko. Kaya ipadalan jud ko nilagdagan kaya nga napkin. And thank you kaayo jud. And ayan, nagdala ko ani kay akong tagaan sa Tibon, of course. And ganyan kay Devon, gitagaan ko dako sila og napkin iyang mama. Wow. Kay lagi marag di man nato magamit. Wow. Sige na. So naa na mi diri, actually diri ra mi nag-intro sa gawas pa. Pero pasulit na mi kay magpadupit na. So, ayan no, si Ate Bon ra jud na yung karapatan mo gupit sa koan. Only Ate Bon can touch my hubon. Hubon jud. Hubon sa bata. Basik mabuslo. Dali ra jud kay mo taas akong buhok. Sobra. Diba? Murag Mag 15 days pa lang, diba? Adi actually nag 1 month na siya Tibon. Kay same date man to, 21. And siguro kung magpataas ko buhok, dali ra jud kaayo, but feel manggod na ako, marag di pa jud ko bagay. So, imbis na lovey ko, mura na hinog si Fernando po. Pero comment daw mo below kung bagay ba kong long hair. Yan ay mo yung no, dili, oy, bagay ra kag long face. Sana all mabasa, ilang ang buhok. Di po jud ko, eh. Eh nga, ano man, yun yung sila nga dapat basa. Nga, di ko na uya, bason di ka. So, unsa nga pamaagi. Di ba, Tibon, nag-ano po ka diri ka ng kilay, di ba? Services. Unsa to, nakakita ko, marag bago to nimo. Embroidery. Ginaunsa to nimo. Embroidery. Kung siya... Unsa na siyang embroidery, marag tattoo. Madlok mo kung mga ano-ano. I mean, akong kilay ba, madlok mo matandog siya. Gusto na ako kanina jud siya. Kaya marag, punsa ba? Marag, dapat iyo siya makuhaan sa isa ka lusok nga buhok. Marag, ano. Zoom in, zoom out daw. Opo. Hinayog daw. Hindi ko ba mas
Diba? Manong ganan nga hair ka na marag review lang ang killing, diba? Pero comment daw mo if bagay ba ko kung magpa-long hair ko like ka nang abot yun sa tuhod. Hindi mo wala ko dili dyan, so wala yun ko ni attempt o patry o long hair. So, kanila dyan ta. Kaya ba si maglaway si Dagsamot. So yun, we're done. And karon, as you can see, nagsuot ang face mask syempre kay we're on our way to SM. Kay ato na lang i-claim mga to ang YouTube sweldo sa Western Union. And ayun na, let's go. Sa mga gusto magpagupit kay Ate Bon, naalang siya diri sa may Balagta Street, likod sa Holy Trinity College. Ayan, diri ara siya nga street. And ayun, how would you kay na siya pagupit like for 2 years na jud ko sa iyaha, and siya ra jud gisaligan aning buho kalagi. And by the way, katong sa last nato nga vlog, katong sige mo pangutana kung kinsa tong atong kauban nga lalaki ko na katong sige mo pangutana katong naka-white nga shirt. Ayan siya, si Devon mo na video sa ko karon. Ano siya video sa ko always. Say hi Von sa ilaha kay daghan kay na crush sa imuha. Just go. Mas gipansin pa ka kaysa nako. Naglagot jud ko ato. Wow. And by the way, Devon is one of my friend bata. Wow. One of my friends diri nga sila ra jud na permi pud akong sabay. Si Katrina, si Wellin, si Winston, Kent. Sila ra jud ni. Mao ra jud ni among circle of friends nga permi mag-uban. Kung ay mga shoot, sila ra jud ni ako madali-dali tawon, mga one call away friends, and I am very thankful kay mga supportive ra po jud kaayo. Ayan, di ba? So karon ano wa pa man ta nanakay, just kumanakay sa nato siguro. Karon we're on our way to SM, and as you can see, ang tricycle is isa ra jud dapat diri sa tubangan, then ang van sa likod, isa-isa po sa likod, then ayun ay harang diri na kay. Syempre for safety purposes, of course, ang COVID ang saan na lang. We're here at SM. We're here na at the Southern Union, try ng Western Union. So salamat kay sa AFAM na nagpadala. Mabuhit na joke ko. Medyo ayuda. Alarm mo eh. Stop with air, snooze. Kagabi lang nag-email ang Google AdSense, ang YouTube na dili na sila mag-send kung payment via Western Union. I think this is the last month. I'm not sure. Basta kay sa 2021 ata, magsugod na kailangan sa bank account na nila i-send. So, kailangan i-update mo ang payments if monetize na kasi yung channel. And then, dili na sila sa Western Union. Mawait to direct na sa imong bank account. And, ayun, perfect ba? So, di nata magpila-pila na din. Pero yun, karong may pila kay wala kay tao, kay lagi, wala kay gawas sa mga tao. So, perfect ra. Dali ka magpila. We're done. We got our payment na. So, karon proceed mi sa taas. Kinalang ko'y paliton para sa mga anak. So, we decided nga mag-walk na lang kay Murag para ma-exercise po datong batiis. Kay Murag kung mag-stay ra beto sa balay, sige ra taglikod, sige ra tagtinda. So, karon na nakagawas tamang lakaw na. Medyo pamasahe, Jude. Kaya man dyan ito pamasahe. O, diba? Kay medyo init pa man. Gamito na ito atong face shield. Pa. Eye shield, ready ni kay mataray matabunan. So, naanap ti karon diri sa Brood of Nine Cafe. Naan siya diri banda sa National Highway, like pila ra jud kalakang gikan sa St. Elizabeth Hospital. And diri adyo ko pero mi stay. I mean gatambay whenever I go out after sa akong mga appointments. Wag appointments. Kana ako'y mga adtuan, ako'y mga kamit, diri jud ko stay. Kaya wala lang marag maka-relax ko diri nga kanang makauna-una ako nga kanang naabad jud ko'y sugton ko wala. So, mo yung receipt sa ato ang nadawat ganiha from YouTube. And I think it's my 4th time pa ata nakadawat og sweldo sa YouTube. Like, dili ko yun nga monthly. Kay lagi, nga, kung inyong makitaan, dili kay ko pala upload og mga vlogs or kuan sa YouTube. But I think karon marag kailangan na nato mag-focus kay daghan jud kay gapangita. I mean, daghan jud kay gayon nga, ano, wa man kay vlog nga gusto na namo maglaway mi sa imuha. Wow. Pero kanaan na bitaw so karon siguro mag-focus na sa ato ang YouTube career. Chart na career. And ayan, mao gani ni siya ang nadawat nato ganyan dili kay dako. So di na lang po ako ipakita sa inyo kay maulaw po ta. Wow. And
Mo gito, ako ma-advise lang sa inyo nga kung nag-start mo karong YouTube channel. I know, balik-balik na niyo ginaingon nga dapat ganahan jud ka sa kung unsang imong ginabuhat, and aside sa ganahan kasi imong ginabuhat, dapat kanang kabalo po kasi ang sarili nga naa kay ma-share sa mga tao, like sa imong audience. Like for example, imong mahatag ba sila good vibes, content, or something nga kanang matun-an nila from you. And dapat unique jud kanang dili makitaan sa ubang nagabuhat o mga video sad kay syempre aron balik-balikan pud jud kag tan-aw sa imong mga followers or sa imong mga subscribers. Di jud siya dali kay lagi kung imong ginaisip nga mag-YouTube lang ka tungod kay gusto ka magkasweldo ka pero may dili siya inaana kadali. Okay, let's just say nga nakuha na nimo ang watch hours, ang watch time ba to, di ba naman na siya requirement, then 1,000 subscribers. Dili pa jud na mao ang imuhang mga paabuton pa, like magulat pa kasi ipadala nila nga pin, and then butang nato na napod ang pin. Mag-isip na sa content kung unsa jud nga content nga kanang dapat tan-awon ka sa mga tao, di ba ana siya murag dili jud siya dali. So, ang akong point ato, kumbaga dapat love jud nimo ang imuhang ginabuhat. Kay murag kailangan jud siya taas nga pasensya kay lagi di jud dali. As in, ako sa una dati man pud good is katong nag-start pa nga nag-viral sa Facebook is wala jud ko ato ni diretso po jud og YouTube. Dayon wala ko nagbuhat din og account. I mean nakabuhat ko ato but wala na ko siya ginalink pero mi ba wala jud ko nag-upload dito, focus ako sa Facebook until sa na-hack to akong account. And then later pa ko nag-YouTube na, so mao to. As you can see, dili kay ta like daghan ng subscriber but thankful gyapon kay ta nga naa jud gyapon nag-subscribe, di ba? And kamo to, syempre, di ba? Karon nga gatan-aw. And daghan kay salamat ninyo. So karon kung love kay nimo imong ginabuhat, ipadayon lang jud na. Pero sa ko murag kabuang ra tong mga video sa una, and wa day ko kabalo nga naa na day nalipay, naa na day mga tao nga sad kaayo, depressed, nga matouch ko say nga kanang mga message sa akong Facebook page nga kanang grabe jud daw ang impact sa video nga kana. Ang uban mo abot pa sa point nga kanang murag gusto na nila mo give up sa kinabuhi but nakita nila akong video, naglaway sila. Gusto na ko nila kaunon. Siya ko bagkaon. Ayun nga, kanang nalingaw lagi daw sila, and para sa ko murag wala ra man gud kay marag kabuang lang, and nade siya impact sa tao. So, kato, padayon lang jud kung ka-start ka karon. Ipadayon lang jud na. So maura to, dahil kayong salamat sa padayon ninyo nga suporta sa mga page, sa mga group. And I hope okay ra mong tanan kung asa man mo karon, stay safe lang jud ta. And I hope nga ma-back to normal na ta. Or makita-kita na ta ninyo tanan. Di ba? Kay kaswerte ba sa inyong mata kung magkita na jud ta. And nalang sa inyo kung mag-subscribe mo. Pero kamalas ba ninyo kung di mo makasubscribe? This is Random Vibes saying wala, lagi ko isulti. So, ayan, see you sa next na video. Pa! Perfect.